Tabang ko at yung sakit ng titan nun. Sakit din. Di man binuang ranilin. Ano bilang ka mahadlo ko? Takadlo ka lailin. Sige ka yung sakit din. Ano po na? Hello, good morning, Tuesday morning. Thank you Lord, thank you sa kasas kinabuhi. Kamata patarong buntaga sa grabing mga pagsuway na kaya ra gihapon. Abinhaw di ko kabakod karon tungod sa panghagbas gahapon, taad-taad ko ang kapanghagwas pero kalian na pas Ginoo, wa ko gipamaanghan. Kaya ra, okay ra. Salamat Lord. Salamat sa kusog. Ngay mong gihatag na sa karon gabi ni sata na pugkos sang igagaw nga padutihon na pod dito ko kabalibad basta may nag-duty kay mabaza nay makasurvive para makapalit og tuwas bitok magingay gisaligan ng nasa igagaw nga nay makamamiso. Right. Matupang tatay gapon si pangutana o ba kuno ko'y sweldo sa kuan kog sustay pila ka buwan pila sweldo sang wa gani magkasagon sa sweldo na sila mga dag og kuan aga pagani nga dira gani mabot 100 dagahang views unsan pag sweldo ang ingnan pud siya nga kaning basa kumbati na lamang kong panglaba arong sigurado ano man dyan ni daan pa man dun sa una nga kanihang pag video remembrance dyan kana pang mga malumong kasing-kasing mura na ipirming katanaw mura na ang purpose pero og kaluas Ginoo nga napoy musod nga mamiso salamat gyapos Ginoo. Martis na ron, kaya panay ko mahaman o kung maghagbas ang hinagbasan gapon o anak masuligi ang asuligan nun. Kaso panahon karon kay nang ngit-ngit ang apo ni chat napod may niingan sa dunay kay bo ko may napag sa dunay kay just ning agi paglakaw na hanam itong gipreparadaan marinit na og pangbawon siguro ang marinit gahapon nga para bawon murag karon wa na pud sila pangbawon mao na problema ya kay murag way kay baw na mo mao na nga di po kuron tanto ron sa jo kay mahagpas pa ko naghatak pa ko grip kay kaning kanding nilas nanay ipa tapang kung nanay pahanjag kay wado na laman na apo ko'y kinambasan pahanjag ang kanding mag-inay baligja kay magasidnas nanay og kuan kay malungag ng anak munang naghatog kuron og nay mo kuan kaya naman tining message gahapon diyan namin PM og madazon ba mado na laman kalias Ginoo mahalin ang kanding pod karon na po ko kinambasan mo nang tagagat pa po ko maghugat sa mupalit tiwas sa po ko dito pang panagibo nadauban nag-uban gahapon agi ko ra musiga tungod kay di pa kadyo uga malagi tiwason tong istoryang tatay nga kumbati kuno kay sila kuno mga igsoon kumbati sila kay mga famous man sila muna ako kumbati naman dyan kong amping sang trabaho kaya ron di ko matangtang kaya matangtang ko sa trabaho wala na tangtang po tanang impas po tanang utang bitaw kaya bawa naman siguro mo kanang sweldo dito sang paglabada mo dyan yung saligan sa mga ingo kaya bawa naman kung sa'yo mga yang hala uwan naman
Wala jud. Wala naman daobi ang kuan. Sortihan naman ko gahapon adlaw nga tibok adlaw jud. Maduri wa ko napagod. Pagod pa ko mura na ko agta. Kaya dito speakers nga gilampasan, puliham ta tong kuan. Tanom og ulang huy lagi na po ni kanunay aw wa namdag jud kaulihang nataran tungod saan man. Mabuti nang makauli ko makabalik ko Cortez. Di na lang magaling ko halos mag-video-video dito. Kay, nasa din di atong lugar. Kay, daghang mga yung pos kinabuhi. Mura nga maka-video ko, magawas sa Bayang Herlin, matug San Isidro, nainakaw, mura na, mura dani, ulis mo dani kada adlaw, kay naamay daghang trabahoon. Puli-puli na magansay imong trabahoon. Napan yung trabahoon dali sang pajag, panimahamaning ang finishing sa gawas. Na pamahinoon ko'y bunbun, pero ang siminto may kuan. Siminto maay wa pa. Kuwang. Kana pang isuhaway, pero plano ta na karong simbrik. Kaloyan. So, si mga simbrik naman, hani na po ko magpirmi. Pero di nagmapirmi, kaya ang nga tulumanon na to sa Isidro, na amad dyan na sa kasimanan na madi, kaduha ko na mo duty, manang agwantahan na naman, ani ko po total ang plate po da series, 105 raman. Ano sila mga opaw, yun, maitok sila, biyahe ko labi na mga, kanang mga, makita sila post ng mga disgrasya ng mga series. Bisag asa lagi tayo butas Ginoo mo na jud mo na ang mga oras Ginoo nga okay lang pagbiyahe. Ug asa tama nang kinabustaw di adto ra jud di man jud ta magluno. Di ta magluno. Ug sa pagbot sa Ginoo asa tama mo ra jud na atong kinabuhi ga sa kutob. Uban bitaw, dihang classmate karon nga, wa tunay sakit, daga pa silang guwang, di na mo di mention. Dagang guwang na, wanay munag kay wa mga anak, pero karon nagduza, kuha na og pare kay gihilog. Isabay magdahamon nga nga askil pa man na, wa tunay budong kay wala maging panarbaho, kay daga, way gibuhi. Mo lagi. Ako kaluis Ginoo bisag na kapilan ako na operahan pero kaya na nabot na gyapon mo maluoy siguro po Ginoo tungod kay bawo ang Ginoo nga daghan pa ko sa gubangon. Parang kabuntag nako danhi ang apo mutsat mao ni mauna mao ni. Hindi. Gumawa ko sa ano man. Ilang takay. Yang tanam sa kilid. Kahit buwan. Ako. Nangamatay.
content. Budboy. Pigang nangka na. Walay. Sila naman na bilin. At magpanahon ron. Landag kuan hindo-hindo na. Hiyagan ni taman. Morning, Ma'am Yuning Ayok. Zero ulit. Basta mo. Sara Laila Amid. Yuning Ma'am. Ulit sa taghap. Good morning. Sorry mo laro ano dito sa tuban. Bilma Makabalo. Musta ka diha, ma'am? Kung panahon diha sa Davao. Samot. Lagi mga kalindahaw. Uy, ginawa dyan ang mga ginawa dyan ang mga bandang nga wala lagi pang kaputan. Hindi makabuha kayo ng tuok na. Pang tuok na sa mga ubang sagbot. Ang mga bukot-bukot. Lamdag-lamdag na dyan. Yung mga bukot-bukot na sana. 5 minutes later. Bilis mamali! Excited na siya. It's a heart. Hoy! Hoy, hala rin! Hala rin! Tiro! What's that? What's Madak! this, Dalton? Dalton, what's this? May bisita, muntak sa'yo! Nani ba mong taglan ng blur? Why, inabangan. Sana all, inabangan. Big mouth. Hala, di kalat na panan mo. Mak na irong. Kunay klas, salawat ang kibaw sino? Naman. Ay, Dalton! Ha? Ito ka nakaon ka. Kulay pagkarijut. Karun. Karong pungat daw. Ano sa ka ng uli? Minggo. Mamaw na alin nila. Asa mo dong? Ano man? Si driver nito. Itabig suwa pa daan. Tara po, gabi. Gabi na. Gabi ba si kato po na sila? Di. Nanay ipadangag. Nay, buwan. Na. Aw, kasi makahawa ko, Nay. Makahawa ko. Na, may nga na. Kato. Mama, magkain yung ito eh. Ha? Parami bola na. Di arapod. Pagbisitas pag... Hala, kita ngagnanay. Sa kuno? Tuloy dyan. Nanay ko na. It's okay. Dyan, ibit-bit na. Be scared. Bless mo lang. Lolo, lolo, lolo. Lolo. Lolo, lolo. Ikaw lagi ka excited siya. Bless na Mama Ali. Wag ka Mama Ali. Bless. Bless. Get dahan, Mama Ali. Nanay Hilin. Get dahan. Uy, nanahilin. It's a right heart. Awad na nahilin. Takadanto. Nanahilin na. Lang ito magkurit-kurit. Nanahilin na, please, nanahilin. Para ba sinigyas? Let's bless Nanay Hilin. Oh no, Nanay Hilin. Dali, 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 dali. Uy. Happy right heart. A big red heart. Ano ko nito? Sige na, parang taas mga gamit. Dali. Kaya nagkatakataman. Dali. Dalton, come here. Bless na